Kaso hindi sa finalist kay, grabe ka ayaw maayo ang among mga kontra. Kaningamo sa ayaw, among ginikate sa among barangay o sa mga support na namo. Gusto na mong pasalamat sa mga sa Bisdak Magazine, sa mga staff ani na event, kay kung dili mo ninyo, dili na mo maipakita ang among talento sa pagsayaw. Kung sa among barangay kapitan Timokit Lupita, kung sa mga konsyales sa ilang suporta o kung tabang na mo, ilabi na sa atong Ginoo. Daghang salamat.